Hi guys, maayong udto sa inyong tanan. Di si Saysay akong ubanon paingon mi karon dito sa bakery kay birthday malagi ni Uncle Dandan. Nagpapalit si Uncle Dandan og isa ka birthday cake. Mag-adto mi karon dito kay para maka-order na dayon mi kay para makakaon na sa dayon mi sa paniudto. Ang mga sudan ilahan ng gilukdo paingon dito sa ilahan ni Uncle Dandan ay bata naghilak pat yun sa. Og sa dihang naghilom na ang anak ni Angging, diretso namin ni Saysay. Yes, mas maayo nang walay hilak sa bata kay para dili ta mga strike ani. Paingon namin ni Saysay guys, siya ang maghawid. Ha? Kuan ra gini aya, torta ra gini ay angkol. Oh, hirisa. Paingon namin guys. Ala ginuupo na yung motor. Mami, ulat sa mi. Mami, ulat sa mi. Kaya nagpadala sa kurta. Kaning maglakaw lagita nga daghan kay chichiburichi unya sa dito pa wala nagsaba og unsay paliton. Unsa man? Abso nga sakit. Di. Sige. Ato datag ato. Sige, hala, bongga kaayo guys. Bongga kaayo ang birthday ni Uncle Dandan karon. Kay birthday malagi man nagbuta kay giimbitar man ta. Mareng! Pag ready na kay panagbuta sa birthday ha. Bantay jud ka. Agpalit sa ako sa cake. Batuban dito kay. Oh, diha ngon. Matyan na say. Guys, di ana mi diri sa sentro sa Balingwan. Diretso na dayon mi karon magpalit sa cake kay para makapangas na dayon mi dali. Kay basin magkaon na sila dito, di nami masalinan karon. Grabe ka init kaay guys. Sunog atong facial kuandan ni. Facial wash. Nice sounds Ginoo ko ba yun? Kanto-kanto ang sounds. Guys, isa na lang kabuok ang cake. Nya na daw naluto adto. Gibutangan na daw sa icing, ambot lang og madala bato karon nga among buhatan kay ara. Isa na lang kabuok. Ha? 280. Tulo kabuok. 280 daw, may tulo ka po. Oh, tulo kabuok. Ha? Ang sama daw? Ha? Sa color. Naay violet. Violet ba to asay? Ubi flip. Ha? Pink o blue naman. Pink o blue. O kanang pink isa. Kay murag bayot to gamay. Then blue dayon duha. Duha daw mga blue. Isa ka pink. Ay, Ginoo ko madam may gani. Among hulatan. 15 minutes. 15 minutes. O sige, 15 minutes guys. Muhulat mi ari kay ngano. Isa naman lang ang nabilin. Dara isa na lang ang nabilin. Pero naasay time nga daghan sila display ari sa cake. Basin daghan ang nag-order. Hulatan na lang namo ni Saysay. Kwanta shake say? Ano to? Dadto shake or salad? Shaker ko. Shake ra. Ato. Madam, amo balikan. Ako nang nahatag ang 1,000 ha. Nanay sukli. 280 say. 280 times 3. Mao ni atanan. Sige, salamat dam. Oh, salamat. Palit sa mi ato sa shake kay murag uhaw kaayo. Torta isa dam dayon kaning banana bread. Oh, tampo lang dam kay dani rami magkaon. Langkang yung paminaw guys, grabe. O, isa-isa lang dam. Naiinit ka mo, Lai?
15,000. O, dira. Salamat so much. Dira say. Torta ako guys kay ganahan ko sa torta. Kulang ko bangko lang ka na. Para ta mga balintong dani. Be, sulayan lang, di lang ta magpabugat. Diba sing makatikangkang yung tadani. Payo to kadam? Patsada na kinaay init na sabaw. Saking sabaw. Plakaon ta guys. Hi. Udah dang? Ay, wala anak. Dia saya. Ali, snack tayo sa imo ha. Na si Madam Ilin dani guys. Murag shopping galing ka. Shopping ni kwarta mo. Cake ni Dandan. Dandan. Oh, unsa nga pili ni Dandan? Say? Ali to anyas. Oh. Nakuya mo di na dandan sa una da. Say. Kana siya nga color di ay. Nalipay ta da. Wala tong pula. Wala arjin. May pula. Nay, pula. Aw pink or unsa diha? Ay, pink. Oh. Kanang naadana. Oh. Ay, mga isa ko na to sa iyan. Check naman eh. Kana. Ay wala na na. Ayaw na lang kung kuan. Maklaro ba na siya? Sige, sakto na na. Suko man na. Magkasuko. Hala, unsa man dadan? Angkol dandan. Ay, dandan. Ala, gawa. Kasi nagdadala. Ay, sakto na lang na. Ayaw na. Sagdi na. Sagdi na lang. Bago po diyan. Ay, wala. Ayaw na. Habang nagani. Sige. Uy, dili naman na nila mapansin. Kali na lang. Angkol dandan. Ayun na. Ito na po tanan nga design. Tanan, pariyo lang. Ano ka mong good? Tingin. Uy, Dani, patsada na siya color, Dani. Kay pink man. Sige, itry ganit, Dani. Ay, Elisa lang na to dili. Ha? Yang icing mo gani. Oy, isakto na na. Isakto na ni. Kani ba? Isakto na na. Daw, dandan ang ikuan. Ayaw ang dadan. Nasayop. Tanawa lagi. Ituhod ni mo, nasayop. Ikaw ma'am, nasabon nito ni mo ba? Dandan. Dandan? Dadadan na siya. Sige na, okay na kinawi. Wala, sumpong lagi na. Di na na nila bantayan. Kulor ito ba? Dili siya ganun sa pink. Ngawan pink lagi daw. Ay, kuan. Ay, pero na may bago. Kato na lang icing. Kasi bago nga. Nga icing Sige, ba? sige. Pwede na. Pag may siya doon eh. Ay, unsa man ni na Ha? Choco man eh. Choco. Nay, ay. Sa kani nga po ang color, Dani, pwede siya blue. Dato, pwede sa siya pink. Sakto ito. Ay na lang. Sige lang, okay lang. Birthday ni mo? Di sa yaha angkol. Ay. Saya. Lechon ma'am, wala. Naa, duha ka buok. Kasi nga pag o pati yung bunga ito ni. O ato lang kay naay ulo dato, iandam sa imo. Sana ulo na. Ulo nga nagsinaw. Ha? Kana di ayo naa malagi. Kana na madam, sakto na na. Ang kanang blue dato sa pink. Oh, kana. Para highlight. O para kuan siya kanang patsada siya. Ang kaning nadadan, okay na na siya, pasagdan na na. Pasagdan na na siya. Ay na lang pula gamiton tanan. Dani po. Dili. Dana pula. Pula tanan na yung paint. Dani dayon kanang blue. Oh, Dani kanang blue. Pwede naman. Pwede na ko siya makuha na ito ba? Ma. Sige na, okay na. Ata ano po? Kana siya. Dani madam pula. Daw Dani blue. Terus bida-bida kuasa na din. Base sa na. Wala na blue. Kita rin abon. Sige, kana na ah. Sa kapag kapag dili. Sakto naman ka na. Ano pa naman eh? O di litirin ka na. Yan ang pay. Lupay ko. Ay, kuwangan pa. Nadadan siya guys, pero okay ra, madara na. Diyan na guys, ang isa, insakto gid siya nga pagka kuan spelling. Ang kanang isa, wala pa nabutangan. Ang katong isa, okay na pud sakto siya. Di na na maklaro nila. Guys, diyan na ang tulo ka cake. Nasayop ang litra, ambot lang og mapansin baka ni nila.
Nya si Saysay ra dani ang maghawid tanan. Dadan gig sa niya. Nasayop ang paglitering kay ngano imbis nga dandan nahimong dadan Ginoo ko. Ang duha pa jud ka buok, ang isa katong ikaduha na okay, dandan. Ang ikatulo nahimong dadan gihapon Ginoo ko. Dandan. Arang sayo pa kinsa kay nag-birthday nga dadan karon, happy birthday na lang. Dadan, dandan, dadan. Atong panid-ansay kung kinsa ang makamatiko dana. Ya karon guys, diretso nami og daghan kay salamat sa inyong tanan. Abangan ninyo. Murag semester to ada. Abangan ninyo ang mga kaganapan karon. Kay diretso nami dito sa Isiran ni. asa. No, isiran ni. Diretso nami dito sa ilahan ni Uncle Dandan. Nana sila diha. Dandan ko. Guys, di nami diri sa kuan area. Area nga ang among panagbuan. Nadugay mi kay ngano bagong luto jud ni nga cake. Uy, init pa ba na ah. Ya si Princess Dani. Ala, thank you so much sa sponsor ni Princess, isa ka lechon. Panagbo. Di ana diri guys. Dili mawala ang nakatagay naman sa makagaba lagi. Buglo-buglo uno kay alauna na. Alaunan. Uy, namimiss talaga kita, Day. Di dugay man gud ang cake kay kuan, bag-o pa giluto. Bag-o pa naluto ba? Nya gibutangan sa icing, gibutangan pa sa icing. Ayun siya nga sa si mami yung pagkauna. Kuwatan ka. Ay, ginako. Nay mahala na mga bata dali mga gwapa kay bliss. Bliss mga gwapa. Ay ako din Naapoy mo mga amin mi. may mama. Oh, dira. Nay mga patsada dani guys, oh. Dere. Murag pang indoor na siguro ni nga bulak. Mga tanong. Ha? Uy, urong timing kay tong pagkapistaha kay Ginoo ko giuban ko ni tinay dito sa Luyong Baybayon, Jima. Unya napasad ko kuanda to nga gikuha na pangas balen ko sa bukid. Nawa na. Ha? Tulo ko no kay para I love you sa imo. Ha? Asa? Tulo ka cake kay para I love you sa imo sa kaba. Ya, sinin niyo nakita ni pagkagabi eh. Ha? Nakita mi ninyo sa gabi eh. Nainit siya nga adto dito nyawa nako nakalugar og adto kay gihak akadiin-diin lagi lahi na lagi nang kuan na akto na sa pista kay akadiin-diin na dayon ato plano. Sige na. Naman lagi mo dana Lin. Manakbo mi sa pesta. Guys, di ang mga preparasyon dani. Kandila. Di ara di ay salad, di ay lechon, di tagtag na, di ang tagang kayo. Ipablow sa bawang. Ibe. Happy birthday tanan. Traidor lagi ka usahay, mo nang di ko ganahan lagi mo lagi ba. Traidor na na. Ano traidor kay naguna-una ko. Singgitan ako kaganiha. Mareng, ato biyata. Dito ba magkaba ko? Na si Madam Awing po do. Dito ba magkaba ko? Saan? Dito ba ko? Si Madam Awing mantuagot. Ako magkuko. Angay siya. Pagtawag ni mo paingon ako ni. Panagbukas sa birthday. Pamistas talisayan. Ano nagpurigit doon nagtaman. Nabuang ka nga dito ilan ni. Man ka na makita. Ito namita ka? Wala nagbring out sila mama niya. Tanan mi nagpurigit. Yeah. Sa to nimo gito. Dito ra mo gito ilamanong do ila ni do. Pero ampo to sa Kay imo siguro panglamoy mo na. tanan mi tanan si Ake. Tanan ka nagkaon lagi rito nila nila mama bring out. Panglamoy ka siguro nimo. Oy. Sa may among ikuan nga do na yung ikuan di man sila.
Naunsa? Ha? Happy birthday, Dadan. Uy, nasayop ang kuan. Ang Pilmir, akong giingnan nga, happy birthday, Uncle Dandan. Ay siya, Uncle Dandan, ko nga, Uncle Dandan. Pilmiro ha, siya, Uncle Dandan, ko nga, Uncle Dandan. Natinga ako kay pagkahuman, Dadan man naging Sa ikaduha, Uncle Dandan, nadimao. Pag ikatulo, Dadan gihapon. Ditoyo, dito niya. Ditoyo, dito niya. Dadan. Dadan. Itong basta kong naong na lang. Nagkuhan na. Alam niya na kay kang aping maring. At panaway sa si Maring Inday gido. Alam niya na kay kailangan na ano. Disingilin. Para mga ano? Sige na. Gutom na kayo. Ikaw ra daw, ikaw man ang kuan. Ikaw man ang nanay. Botis for sila na. Butis porcelana. Lagi? Ay, sabay dia. Kung sa una, buwan na to, bagag-bagag garon sa pa na. Sige na, yaya. Ano yan, si Madani sulod? Ako nanda, nagyanabo pa rin ang buri. Mga buri. Yan namin sa una, kwarto, buwan na ganang. Alam, mga una kita. Mga una tanan. Ang silupin na bib. Ang silupin. Nawala ang silupin. Napabakay silupin. Kay silupin. Amang silupin isa. Nahulog. Nahulog na. Ay, di ara may silupin. Ay, yaya. Tulang. Hulang ko mahal. Na mga on. Kung naunsa man ni Limon. Iwan dugangaan Limon. Ang kadaghan na ba kay Dani? Para makasauban sa ilo. Ay, ate. Para may nakalang tayo. Bilhanan lang na taga-bukid. Ano lang, Pero kayo kaya dyan. tunong galing nga yung pangumot. Pwede bingko mo dyan. Asan din mo mama rescue? Dabi lang ko di isa Pag-ingo sa lisuran. si Rireng Len. Aman sa isa dai, isa. Naka-play ni, ako to siya. Natumba si Auntie Mercy. Ya, ha. Gara on. Paano yan din? Hoy, nako rin sunod na na. Hanggang pa, kalang pero.